Bisaya na to. Ang pangutana, naa kay kwarta, naabog ko'y kwarta. Kung ang katunga sa imong kwarta, idugang sa akong kwarta, ang akong kwarta mahimong 30. Pero kung ako ang mudugang sa imong kwarta, sa ikatulong nga bahin sa akong kwarta, ang imong kwarta mahimong 30. Ang pangutana, pilay imong kwarta o pilay akong kwarta. So sa makatubag, 200 pesos cash. Dili lang. Sige, tubag lang. Sige, malibot. Duha ang tubag, duha. Ikong kwarta o ahong kwarta. 10 pesos. 10 pesos ang imo. Ang ato? 20. 10 pesos o 20. Ang imong katunga sa imong 10 pesos, idugang sa akong 20, pila? 25 ra. So mali ang imong tubag. Another mo tubag sa kantidad nga 200 pesos. Okay. Ang tubag, mga kaabag, di na maglakaw, kay ako na paghipuson ng mga lamisa o bangko o guban pa. Manay tubag. Salamat. Pero dili mao ang tubag. Sa makatubag, 200 pesos. Sa Tagalog, may pira ka, may pira ko. Kung ang kalahati ng pira mo, idagdag sa pira ko, ang pira ko magiging 30 pesos. Pero kung ako ang magdagdag sa pira mo, sa pangatlong bahagi ng pira ko, ang pira mo magiging 30 pesos. Ang tanong, magkano ang pira mo at pira ko? Sa halagang 200 pesos. Naa kay kwarta, naa ko'y kwarta. Kung ang katunga sa imong kwarta, idugang sa akong kwarta, ang akong kwarta mahimong 30. Kung ako mudugang sa imong kwarta, sa ikatulong nga bahin sa akong kwarta, ang imong kwarta mahimong 30. Ang pangutana, pilay imong kwarta o pilay akong kwarta? Libugan, direk na sila. Mao gani. Malibog gid ka. Ang pangutana nini, pilay imong tinuod nga kwarta o pila ko'y akong kwarta? Duha ang imong tubag. Ang ako 15, ang imo 25. Kung ang 20 katunga sa 25 pila?